What think ye of Christ? Unsa may inyong paghuna-huna may tungod kang Kristo? Pinaagi niya itong mga pulong gilibog ni Hesus sa mga Parisiyo sa iyang panahon. Pinaagi na itong samang mga pulong akong gipangutana akong isig kasanto sa lahing mga adlaw o ubang Kristiyano. Unsa gayud ang inyong gituuhan may tungod kang Hesukristo? Og unsay inyong gibuhat ni ana nga tinuuhan. Kasagaran sa akong mga kinutlo sa kasulatan magagikan sa Biblia kay pamilyar kini sa kadaghanan sa mga Kristiyano. Ang akong mga interpretasyon magagikan siyempre kung unsay gitudlo kanato sa bagong kasulatan labi na ang basahon ni Mormon kalabot sa kahulugan sa mga kasulatan sa Biblia nga di kaayo klaro nga ang lain-laing mga Kristiyano wa magkasabot sa kahulugan ini. Mamulong ko sa mga tumutuog sa uban usab. Sama sa gitudlo na Elder Callister ganihang buntag, ang uban nga nagtawag sa ilang kaugalingon mga Kristiyano nagdaig kang Hesus isip pantugang magtutudlo apan naglikay sa pagpanghimatuod sa iyang kabalaan. Sa pagpamulong kanila, akong gigamit ang mga pulong mismo ni Hesus. Kinahanglan natong ikonsiderar unsay iyang gitudlo mismo kung si kinsa siya og unsay ipabuhat niya nganong gipadala siya sa yuta. Si Hesus nagtudlo nga siya ang bugtong nga anak. Miingon siya, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan dili aron ang kalibutan niyang pagahukman sa silot kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi niya. Ang Dios Amahan mipanghimatuod nini sa panapos sa sagradong kasinatian dito sa bukid sa Transfigurasyon, siya mipahayag gikan sa langit. Mao kini ang akong anak nga pinalangga, nga kaniya may kalipay ako. Patalinghugi ninyo siya. Si Hesus nagtudlo usab nga ang iyang panagway pareho sa iyang amahan. Sa iyang mga apostoles siya miingon, kung nakaila pa kamo kanako, makaila usab unta kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita na kaniya. Si Felipe mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Si Hesus mitubag kaniya, kadugay ko nang pakig-uban kaninyo og wala ka pa diay makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako nakakita sa amahan. Sa ingon, si Apostol Pablo mihulagway sa anak isip tukma nga hulad sa kinaiya sa Dios Amahan. Si Apostol Juan misulat nga si Hesus kinsa iyang gitawag og ang pulong sa sinugdanan uban sa Dios. Ang tanang butang nangahimo pinaagi niya og niadtong mga nangahimo na way bisan usa nga nahimo nga di pinaagi niya. Sa ingon ubos sa plano sa amahan, si Hesukristo mao ang tiglalang sa tanang mga butang. Aton sa iyang pangalagad sa iyang katawhan sa Palestina, si Hesus na mahayag nga siya si Jehovah, ang Ginoong Diyos sa Israel. Wala madugay isip ang nabanhaw nga Ginoo nangalagad siya sa iyang katauhan sa kontinente sa Amerika. Dito na mahayag siya, tanawa, ako mao si Hesukristo, kinsa gipamatud-an sa mga propeta nga moanhi sa kalibutan. Ako mao ang Diyos sa Israel o ang Diyos sa tibuok yuta. Sa usa ka komperensya sa stake, mga katuigan ng milabay, akong nahimamat ang babaeng miingon nga gihangyo siya sa pagbalik sa simbahan human sa daghang katuigan nga nahilayo. Apan dili makahuna-huna og bisan unsang rason nganong kinahanglan niyang buhaton. Aron madasig siya, miingon ko, kung imong una-unaon ang tanang mga butang nga nabuhat sa manluluwas kanato, wala ka ba'y daghang mga rason nga mobalik sa simbahan aron mo simba og mo serbisyo kaniya? Nakuratan ko sa iyang tubag. Unsay nabuhat niya alang nako? Niadtong wa makasabot kung unsay nabuhat sa atong manluluwas alang nato, ako motubag ana nga pangutana sa iyang kaugalingong mga pulong o sa akong kaugalingong pagpamatuod. Ang Biblia may record sa pagtulon-an ni Hesus, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa
pagkabato nini sa madagayaon gayon. Unya sa bagong kalibutan siya mipahayag, ako ang kahayag o kinabuhi sa kalibutan. Siya ang kinabuhi sa kalibutan tungod kay siya ang atong tiglalang og tungod kay pinaagi sa iyang pagkabanhaw kitang tanan makasiguro nga mabuhi kita pag-usab. Og ang kinabuhi nga iyang gihatag kanato dili lamang basta mortal nga kinabuhi. Siya nagtudlo ginhatagan ko sila kinabuhing dayon og sila dili gayud malaglag og walay bisan kinsa nga magaagaw kanila gikan sa akong kamot. Si Jesus nagtudlo usab, ako maong kahayag alang sa kalibutan siya nga magasunod kanako dili gayud magalakaw sa kangitngit. Namahayag usab siya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Siya ang dalan ug siya ang kahayag tungod kay ang iya mga pagtulon-an nagdan-ag sa atong agianan sa mortal nga kinabuhi ug nagpakita kanato sa dalan balik sa Amahan. Sa kanunay si Jesus mitahod sa Amahan ug misunod kaniya. Bisan isip batan-on siya namahayag ngadto sa iyang yutan-ong ginikanan. Wala ba day kamo mahibalo nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong Amahan? Kay ako nanao gikan sa langit, wala madugay siya nagtudlo, dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubutan kun dili sa kabubuton sa nagpadala kanako. Og ang manluluwas nagtudlo, walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Makabalik kita sa Amahan pinaagi sa pagbuhat sa iyang kabubuton. Si Jesus nagtudlo, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Siya mipasabot, daghan unya magaingon kanako niya ng adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan og nakahimo sa daghang milagro tungod sa imong ngalan og unya magaingon ako kanila, wala ko gagid kamo ikaila, pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Kinsa man diya ang makasulod sa gingharian sa langit? Dili kadtong naghimo lamang og milagro gamit ang ngalan sa Ginoo. Si Jesus nagtudlo, apan kadto lamang nagatuman sa kabubuton sa akong Amahan nga anaa sa langit. Si Jesus mipakita kanato unsaon kini paghimo. Balik-balik siyang midapit kanato sa pagsunod kaniya. Ang akong mga karnero nagapatalinghoג sa akong tinog, og ako nakaila kanila, og sila nagasunod kanako. Siya mihatag og gahom sa priesthood ngadto sa iyang mga apostoles. Og ngadto sa uban, kang Pedro ang nagdumalang apostol siya miingon, og hatagan ko ikaw sa mga yawi sa gingharian sa langit. Og bisan unsay imong pagabugkoson dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga binugkos. Og bisan unsay imong pagaluagan dinhi sa yuta, didto sa langit pagailhon kini nga linuagan. Si Lucas misulat nga gitudlo sa Ginoo ang laing kapituan. Og sila iyang gisugo sa pag-una kaniya nga magtinagura ngadto sa nang lungsod og dapit nga iyang pagaadtuon. Wala madugay kining kapituan malipayong misulti ni Hesus. Bisan pagani ang mga yawa, nagapailalom nga masinugtanon kanamo tungod sa imong ngalan. Usa ko kasaksi ni anang gahom sa priesthood. Sa naghinapos ng iyang yutanong pangalagad, si Jesus nagtudlo sa iyang mga apostoles, ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan ikapadala sa akong Amahan, siya maong magatudlo kaninyo sa tanang butang, og magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. O siya ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Siya usab nagiya kanato pinaagi sa iyang mga sugo. Sa ingon siya mando sa mga Nephite nga sila kinahanglang dili managlalis mitungod sa mga punto sa doktrina. Kay siya miingon, siya nga may espiritu sa panagbingkil, dili gikan kanako, apan gikan sa yawa, kinsa maong amahan sa panagbingkil, og siya nagkutaw sa mga kasing-kasing sa mga tao sa panagbangi, uban ang kasuko sa usag-usa. Tanawa, kini dili mao ang akong doktrina ang pagkutaw sa mga kasing-kasing sa mga tao sa kasuko o sa batok sa usa. Apan mao kini ang akong doktrina nga ang ingon niini nga mga butang pagahunungon.
Siya mihagit usab kanato sa pag-focus nga nha kaniya, dili nga nha sa mga butang sa kalibutan. Sa iyang bantugang wali kalabot sa tinapay sa kinabuhi, si Jesus mipasabot sa kalainan tali sa mortal o mahangturong pagkaon. Ayaw ninyo paghahagui ang kalanon nga mawagtang ra. Siya miingon, kung dili mo hinoy hagui ninyo kanang kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing dayon nga igahatag kaninyo sa anak sa tao. Ang manluluwas nagtudlo nga siya moong tinapay sa kinabuhi, ang tinubdan sa kabaskog. Naghisgot kabahin sa mortal nga pagkaon nga gitanyag sa kalibutan, lakip ang manang ipadala ni Jehovah aron sa pagpakaon sa mga anak sa Israel dito sa kamingawan. Si Jesus nagtudlo nga katong nagsalig ini nga tinapay na nga matay na karon. Sa laing bahin, ang pagkaon nga iyang gitanyag mao ang buhing tinapay nga nanao gikan sa langit. Og si Jesus nagtudlo, bisan kinsa nga mokaon nining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon. Pipila sa iyang mga disipulo miingon nga kini lisod sultiha. Og gikan niya ng higayuna daghan sa iyang mga sumusunod mitalikod og wala na managpanglakaw uban kaniya. Tataw gayog na sila wala modawat sa iyang unang gitudlo nga kinahanglan nilang unahon pagpangita ang gingharian sa Dios. Bisan karon ang uban nga nagngangkon nga Kristiyano, mas daling madani sa mga butang sa kalibutan. Mga butang nga mapatunhay sa kinabuhi dinhi sa yuta, apan dili sa pagkaon paingon sa kinabuhing dayon. Alang sa uban, ang iyang lisod sultiha, rason gihapon nga dili mosunod ni Kristo. Ang labing mahinungdanon sa mortal nga pangalagad sa atong manluluwas mao ang iyang pagkabanhaw ug ang iyang pag-ula alang sa mga sala sa kalibutan. Si Juan Bautista, nanagna niini sa dihang siya miingon, "Tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan." Wala madugay si Jesus nagtudlo nga ang anak sa tao mianhi sa pag-alagad ug sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay, ingon nga lukat alang sa daghan. Sa katapusang panihapon, si Jesus mipasabot sumala sa asoy diya sa Mateo nga ang bino nga iyang gipanalanginan mao ang akong dugo sa pakigsaad nga igaula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. Sa pagpakita ngadto sa mga Nephite, ang nabanhaw nga Ginoo midapit kanila sa pagduol aron paghikap sa samad sa iyang kilid ug sa agi sa lansang diya sa iyang mga kamot ug iyang mga tiil. Sa iyang paghimo nini, siya mipasabot nga kamo masayod nga ako mao ang Dios sa Israel ug ang Dios sa tibuok yuta nga gipatay tungod sa mga sala sa kalibutan. Og ang asoy nagpadayon, ang pundok sa mga katawhan ng luhod sa tiila ni Hesus og nagsimba kaniya. Tungod niini, ang tibuok kalibutan sa katapusan mo simba kaniya. Si Jesus dugang nga nagtudlo og bililhong mga kamatuoran may tungod sa iyang pag-ula. Ang basahon ni Mormon nga naghatag og dugang mga detalye sa mga pagtulunan og naghatag og labing nindot nga pagpasabot kabahin sa iyang misyon, nagsaysay nini nga pagtulunan. Ang akong amahan mipadala kanako nga ako unta ituboy nga nasa cross, nga ako unta makadala sa tanan nga mga tawo nga ri kanako, nga sila mahukman sumala sa ilang mga buhat. Og bisan kinsa ang maghinulsol og magpabunyag pinaagi sa akong ngalan, siya mapuno. Og kung siya mulahutay hangtod sa katapusan, tan-awa, ako muhukom kaniya nga way sala sa atubangan sa akong amahan, nang adlaw sa diha nga ako mubarog aron paghukom sa kalibutan. Og walay mahugaw nga butang nga makasulod dito sa gingharian sa amahan. Busa walay makasulod sa iyang kapahulayan gawas ni adto kinsa nakahuga sa ilang mga sapot sa akong dugo tungod sa ilang hugot nga pagtuo og paghinulsol sa tanan nila nga mga sala ug sa ilang pagkamatinud-anon hangtod sa katapusan. Og busa atong nasabtan nga ang pag-ula ni Hesukristo naghatag kanato og oportunidad sa pagbuntog sa espirituhanong kamatayon nga mo'y resulta sa sala og pinaagi sa paghimo og pagtuman sa sagradong mga pakigsaad, maangkon ang mga panalangin sa kinabuhing dayon. Si Jesus mihatag sa hagit, unsa may inyong paghunahuna mahitungod kang Kristo? Si Apostol Pablo mihagit sa mga taga-Korinto nga, susiha ang inyong kaugalingon sa pagsuta kung kamo nagapadayon ba sa inyong pagtuo. Kitang tanan kinahanglang motubag ini nga mga hagit sa tong kaugalingon.
Asa man ang atong hingpit nga pagkamaunungon? Sama ba kita sa mga Kristiyano nga halandomong gihulagway ni Elder Maxwell? Kinsa mibalhin sa ilang Pinoy-anan ngadto sa Zion? Apan sa gihapon may laing Pinoy-anan sa Babylonia? Wala itong atunga nga baruganan. Kita mga sumusunod ni Hesukristo. Kita mga miyembro sa iyang simbahan o sumusunod sa iyang ebanghelyo o kinahanglang dili kita mopahulay gikan sa pagkamatarong o mobuhat sa mga usa sa iyang mga lumulupyo. Kita kinahanglang motahod sa iyang ngalan, mosunod sa iyang mga sugo, o ayaw pangita sa mga butang nini nga kalibutan apan paninguha sa pagtukod ug una sa gingharian sa Dios ug sa pagpatunhay sa iyang pagkamatarong. Si Hesukristo mao ang bugtong ug pinalangga nga anak sa Dios. Siya mao ang atong tiglalang. Siya mao ang kahayag sa kalibutan. Siya mao ang atong manluluwas gikan sa sala ug kamatayon. Kini ang labing importanteng kahibalo dinhi sa yuta ug kamo mahimong masayod nini sa inyong kaugalingon ingon nga ako nasayod nini sa akong kaugalingon. Ang Espiritu Santo nga nagpamatuod sa Amahan ug sa Anak ug naggiya kanatong atos kamatuoran mipadayag nini nga mga kamatuoran nga ri kanako ug siya mopadayag nini nganha kaninyo. Ang paagi mao ang tinguha ug pagkamasulundon. Si Jesus nagtudlo, pangayo og kamo paghahatagan, pangita og kamo makakaplag. Pagtuktok og kamo pag-aablihan. Kung tuyuon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios, nan iyang mahibaluan ko ng akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba ako sa kinaugalingon kong pagbulutan. Ako mo pamatuod sa kamatuoran nini nga mga butang sa pangalan ni Hesukristo. Amen.